Lapu-Lapu City College Administrator ni tataw nga way suliran sa budget sa mga contract of service instructors sa naasong kolehiyo. Sukwahi sa mga nanggawa sa social media. Ani ang report. Niatubang sa mga sakop sa media ang administrator sa Lapu-Lapu City College nga si Dr. Maria Noeline Borbajo uban ang mga dean sa nagkalain-laing departamento ug ang pangu sa HR. Kini aron mahatagan og katin-awan ang mga nikatap sa social media mahitungod sa issue sa sweldo sa ilang mga college instructors. Mato ni Dr. Borbajo, matag higayon nga ma-hire ang usa ka contract of service instructors, ilagayod kining pahibawon nga ang sweldo sa matag kinsenas dili dayon madawat matag 15 ug 30 sa matag buwan kay may agian pa nga proseso. Ug sagad madawat kini tulungan to sa 5 ka adlaw human sa usa ka kinsenas. Gipasabot gid na namo sila nga ang sweldo dili gid nato maimpunto sa 15 or 30 or 31 kay kinahanglan pa man mag-process sila sa ilang DTR. Kay ang pizza 15 sa buwan sa Nobyembre natunong man sa Sabado, busa pagkalunes, Nobyembre 17 na nakaduso sa mga daily time record ang mga contract of services instructors, lakip na ang ilang mga clearances. Hinungdan nga pagka Nobyembre 18 na sa hapon nahuman ang payroll. Pagka Nobyembre 19, giduso nila kini ngadto sa Lapu-Lapu City Hall. Apan kay holiday man ang Nobyembre 20 tungod sa fiesta, hinungdan nga pagka Nobyembre 24 na nadawat sa mga contract of services instructors ang ilang sweldo sa November 1 to 15. Wala gid ta mo ingon nga ug di sad nato maingon nga delayed. Kay on schedule man gid gihapon ang pagpagawas sa ilang mga honoraria. Gani, way ni usa ka reklamo ang ilang dawat sa mga contract of services teachers. Gidasunan usab kini sa parehong contract of services instructors ug sa mga regular college instructors. For me, it's normal. In fact, mas normal siya sa before nga ako nagian. Okay, because I have a teacher ko for how many years here, and then for the contract of service before, dili siya na naka-short. As a contract of service, nakasabot jud mi kay namatay gitawag nga process. Makasabot pud nga karon namatay holidays medyo na-delay gamay pero kasabot jud ta kay holiday fiesta man gyud na siya. Hugtanong gihimakak ni Dr. Borbajo nga adunay suliran sa budget alang sa sweldo sa mga contract of services instructors. Kaingon pa mag-isuro nga sobra. Supported man gyud si local government. Naaman jud da. Naaman gyud. Naa gyud ang kwarta. But again, we go through the process. Uban ni Godfrey Relian, Luan Merondina, Balitang Bisdak.